Kining pasidaan ni Jesus mga igsuon dili ra ni para sa taga Kurasin, sa Betsaida o sa Capernaum, para gid ni natong tanan. Kanabang ang gustos Ginoo nga kung makasinati gani tag mga grasya, milagro man or unsa diha natural nga kalampusan, ato gyung isipon nga kini pasidaan sa Ginoo nga naa siya, nga siya maayo, nga siya naghatag natog mga maayong butang. Nya kay naghatag magmaayong butang, ang ato sang response ngadto niya kinahanglan sad maayo. Pareha gud ninyo mga bana og asawa, ug maghimo og maayo, di man gyud maglisod man gyud mog dawat basta ang imong kauban sa kinabuhi maghimog dautan. Ikaw nagtinarong, siya magbinuang, bugat kay na. Mao na ang Ginoo naa siya'y warning na kamong nakadawat og mga grasya, labi na gyud mga milagro nya, dili lang gyapon magbuhat og maayo, sige lang gyapon pakasala. Adi gyud ko maluoy ninyo. Nya ningong pag-isa diri, pagka makalilisan, terrible, severe ang mahitabo sa mga tao nga siging dawat o grasya, unya dili gyud maghinulsol sa mga sala. Kumusta man mo ron? Napamoy sala? Wa na. Nga sige man mo simba din wa pagid ay kuan, wa pagid ay mohunong. Ang nakaapa nato, imbis mo repent, mo justify, mo defend, ato naman Hinoong ingnon musabot ra ng Ginoo kay sige gugug simba. Anay naingon ako 20 na katuig silang gatipon kay pulos mga minyo niya pagingon lang ako, Pader sige mamigsimba, di lang may mga lawat musabot sa tingin Ginoo Pader kay nagbinuutan man mi, pero wa gyud sila magbuwag, tipon lang yapon sila o mas lay kasal. Ana nako di na musabot ang Ginoo. Niingon pa gani siya, mas grabe pa hinoon ang silot unya ninyo. Kamo din hebe, musta man. Nayuban mo hangyo, Pader blessingi ko kay mote ko og board exam. Kinsa man imong kuyog. Siya, ako imo ning bana, sa di Pader, kanang galibin pa meron. Nako, niya bangayo ka gracias Ginoo aron mo pasar sa board exam. Nya kamo galibin mo, di ka ba wow? Mangayo ka og kana ganing grasya para malampos ka. Nya ang imong kinabuhi gispend nimo sa yawa. Kalain sa nimo manulti Pader ana nako. Di ba? Ako lang nang gisulti. Ay nangayo man kas Ginoo og grasya. Unya ang inyong kahimtang gapuyo man mo, supak man as Ginoo. Nya nganong imo man ang padayonon? Ang samday maayong buhaton Pader. Nako mayon ta mahagbom ka. Siya ayaw sad Pader. Aksyon na siya hilak. Niya akong giingnan, nindot gyud ikaw Brad. Ang ingnan to na akong laki. Holding hands ra bagid sila kay sweet kay ba na ibog sa nun ko gamay ato man. Holding hands. Niya ingon ako, ikaw ayaw ni dadas impierno. Pagbuwag mo puyo. Ayaw na mo pag sige close o niya wa na sad ng sexual activity. Niya humandayon liho ka inyong kasal. Mupasar man o ma-failure, liho ka ang inyong kasal. Aron na kung mupasar, inigdawat ninyo sa grasya nga nipasar sa board exam, nindot na sa inyong kahimtang. Ano ba? Kanang pahaom-haom ba? Ayaw na unya-unya. Ayaw na ka ng mga buda-buda diha, ka ng mga unsa pa na diha, mga hikay-hikay. Ang importante, madawat ninyo ang sakramento. Maunay gitawag mga igsoon og paningkamot sa pagbiya sa sala. Kini si San Jeronimo, akong gibasa-basa sa Google, nindot kay karon no, kay ang mga santos ba pwede na to basahon lang kinabuhi dias Google. Di na ta kinahanglan mo adto pas library gawas og maghimo gitag extensive nga study. Pero kana mga basic ba nga background
na-impress ko kay kanina si St. Jerome, palauyab sa day kay ni siya. Nya dili pag yun palauyab, atong batanon pa siya, bagas study pa siya sa philosophy, theology, bright kay ni siya. Ni-engage gid siya mga sexual activities. Kay mo may uso sa una. Karon uso pa ba na karon? Ni samo to. So mo na uso sa una, ni-engage po siya. Pero sa sige niyang study, labi na gid sa theology, nakaingon siya, na-guilty siya maayo. So aron makabiya siya ato, giilisa niya og lain nga activity. Unsa may activity? Sige siya bisita kay ditong siya sa Roma, sige siya bisita aning mga kanibang mga lubong sa mga martyrs ba. Muadto gi siya ngadto sa lawom kanang wa nay kahayag kuno nga moabot. Anabitang kaysa una open man na ilang mga lubnganan, wa biya na electricity. Musuot siya ngadto sa ilawom, iyang kilid mga lubong, mga bukog ana adto siya dito na malandong ug nakaingon siya. Mao naman tingali ni ang kangit-ngit sa impyerno. Di ko gusto mo adtog impyerno Mao tong sige na siya basa sa Bible niya, basa sa lives of the saints, hangtod gyud nga na in love na kay siya sa Ginoo ug gibiyaan niya ang iyang dautan nga mga buhat. Mura bag iyang reparation ug ni pagamit siya sa Ginoo, ang iyang lawas gipagamit niya sa Ginoo, ang iyang abilidad gipagamit niya sa Ginoo, gigamit gid siya sa Ginoo hangtod nga na himo siyang the only theologian nga naka-translate sa atong Bible ngadto sa kaning gitawag og standard language sa simbahan nga mao ang Latin. Ug gikan diha mibaha ang laing translation, mas nasabta na gyud maayo ang atong balaang kasulatan nga karon daghan na kay naglalis ana. Mga buangon sa na sila nga naglalis na sila. Sala ba yan ang panaglalis, no? Amay lang ang tao ka ng gitawag dialogue. Ka na yung mag-ininsultuhay na. Naiayo. Ang uban pa hapit na lang magpinatyanay. Tungod lang ang usa ka pulong sa Biblia. Wala, mga binuang na yun ba? Dili na nakinaiya sa tao nga nagsunod sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan din nga si Job, daghan kay siya gisulti ngadto sa Ginoo tungod sa mga kasakit nga iyang naagian. Siya pagkatarong nako nganong nahitabo man daghan kay siya nagreklamo. Pero ang Ginoo ni remind niya, daghan itong pangutana. Siya nakapasubang na bakas adlaw, nakapugong bakas gabii, nakahibaw bakag hain ang Pinoyanan sa kahayag ug sa kangit-ngit, nakahibaw bakag pilay gidakon sa kalibutan, nakahibaw bakas mga tuburan sa tubig dito ilawom sa aning dagat. Gipahinungduman siya maayo nga kita di ay kining tanan nga atong gidawat, gasigi lang tagdawat pero wa gid tay binuhat. Pangguba hinoon, kusog kita mangguba. Ginagmay og dinagko, gubon gid nato. Karon nangaguba ng atong mga kalasangan, ang atong kunong ozone layer, ang kaning atong hangin. Di na ta kahanggap kaayo og labas nga hangin dinhi ani mga sentro-sentro. Nabisan kay ngadtong mga bukid-bukid kay naa man sana mga pigiri kana ba mga backyard pigiri, di ra bagyod atimanon, porting baho sakit kay atong ilong. Bisan pa duol sa kapilya, butangan pa yun anang mga baboy nga wala bagyoy klarong kuan kaning pag-atiman sa paglimpyo o sa mga baho. Ano ba yan na? Ang polluted na atong tubig diha sa ilawom sa yuta. Polluted na, di na takainom ang mga puso, iganas puso, igo na lang ligo. Inya igligo pag yun mo manimaho pag yun ka. Nga atong i-process, lain na sa nang distraction sa minerals, water minerals nga gikinahanglan sa atong lawas. Nangadaot na ta nga naman tungod kay wa ta mag-amping sa gihatag sa Ginoo, wa gani ta kapasalamat. Kamo nakapasalamat mo ron nga nakabati pa mo sa akong tingog o gayaw-yaw mo nga taas kaya kong humili. Kanabang bisan na lang pagpasalamat
Nya once nga makapasalamat ka nga gidawat na nimo gikas Ginoo, tan-awon day nato nihaom pabatas Ginoo. Atong hinulsulan atong mga sala. Pagkaamgo gyud ni Job nga wa gid siya kapuslanan kun way Ginoo, niingon siya, daghan na kay ko gisulti Lord, di nako musulti. Kana bang maminaw na lang ko nimo og musunod nimo kaysa magsigig reklamo. Kusog kitang mo reklamo kundi natakabao kay mulakaw sa hagdanan, sakit ng tuhod. Pero nakapasalamat ba kasod sa pila ka tuig na nagpahimos ka ng imong tuhod? Magreklamo na ta nga nangapangag na ta, lisod nakaikaon na pagigatawil-tawil dihang ngipon, magsige na kagkuan. Nakapasalamat ba ka itong una nga bisag mga kubals inasal nagahi kayong imo lang ubobon kuto-kuto lang agi? Nakapasalamat ka ato? Ana. Pasalamat, nagsigi kag reklamos Ginoo intaw, ayuha intaw ning akong papa nga 80 anyos nga makalakaw unta nigbalik. Ang atong gihangyo makalakaw unta balik, pero nakapasalamat ba ka atong 79 years nga wa gyud maparalyze ang imong papa, nagsigig trabaho, nakapasalamat ba ka ato? Nya karon nga na 80 na, nag-wheelchair na, ang imong gyapong hangyo ayuha intaw Ginoo, ayuha intaw. Yabag ka diha. Pasalamat oy. Ako na, sige kog hangios Ginoo, mahurot unta ni kahalin ang salat. Unya, karon gamay ra kay halin, gahapon 44 ray halin sa DOPS. Ana. Pero nakapasalamat ba ko atong minilyon nga niso dinhi nga nakapatukod aning atong renovation dinhi, nakapatukod sa kapilinya o uban pa. Nakatabang sa ubang parokya nga niabot na arog hapit 120 million nga mga donations. Nakapasalamat ba ko? Magsige ra jud kog focus ani nganong 44 man ni slot na halin sa DOPS. Di ko kay og kamo sad og nakapasalamat sa mo palit ra man gyud mo. Pero di mo magpasalamat, sige lang san mo ingon nga manabitaw kog palit. Ana, buangon ka. Kung mao na may oras ang Ginoo, human na bitaw ti katagae, di na ti katagaan. Di ba? Sige kag inom anang tubig, ikaw ugma di na di ka mo inom. Human na bita kag inom karon, ugma kuhaan na ti kag tubig. Human na bita kag ginhawa karon, ugma di na ti ka paginhawaon. Ana din Ginoo di ay. Hoy, tubag. Una, samtang napay baligyang slat, palit. Kaysa kuhaan unya kaniana. Usa na kapaagi sa pagpasalamat mo na si Saint Jerome, samtang naapay mahimo ang iyang hunahuna, sige gid siya himo sa mga butang nga gustos Ginoo. Mao na nga nakahimo siya translation, di paigo nga na-translate niya very kuan gyud kanang sana almost 100% ba nga nindot kay pagka-translate ang Bible nga nasabta na siya, gahimo pagit siya komentaris sa tanang bersikulo sa Bible gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament, hangtod na matay siya. Iyag yung spent ang tanan, wa siya maingon manabit akong translate kadako na akong nabuhat, kapuyon pa jud ko nimo nagsigig pamalandong anang na ang kada bersikulo. Tanawan na ninyo kanang Jerome Commentaries, hapit yun kada bersikulo iyang gitagaan og translation. Kamo nag-translate mo bisag usa lang ka libro pananglitan kanang gibutang ni suway ninyo translate ha sa inyong kinabuhi, assignment ni Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Assignment na ninyo. Ugma, og makatranslate mo ana sa inyong kinabuhi, labi na gyud Cebuano nga pinulungan. Ano nam sa nay Cebuano? Kana bang paghatag og komentary ba, paghatag og pamalandong sa matag bersikulo ana. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Ang makahimo ana og komentary or pamalandong ugma or bisag butang talang Domingo kana langit siguro mo ana. Sige na sa doko-doko sa assignment oy. Translate na lang dapat dito oy, ikaw na lahi mong pamalandong. Na usahay sige lang tang paminaw, puno na kita muawas unsa may maayong buhaton, ipaambit buhata aron mahurot.
Para gud anang imong energy, sige lang ligid-ligid diha, tapulan kay kastanan, sige lang ligid-ligid. Unsay mahitabo sa imong lawas, mudako og maayo hangtod masakit ka. Pero gamita, idagan, itrabaho, ana, di ba ini kataod-tauran, kao na sa gagmayo, trabaho na sa ada na, makuan, balansi yun. Di ba? Muna kamo siging simba, siging dawat anang sweldo, siging dawat anang ginansya, nya di gyud mo palit og slat. Kanang, unsa man na inyo patubuon, para unsa man, para sunugon kas impierno, matud pa diri ni Kristo, ikaw Kapernaum, imong gipatubo ang imong kaugalingon hangtod mo sangko kas langit, ibanlod hinoon ka ngadto sa impierno. Nindog ta.